Milagruso o gamhanan ka nga Diyos. Ikaw ang kagahapon, narunog sa walay katapusan. Yanap pamuhat sa aming taliwanag. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan ug lauman. Walay butang na malisod diha sa imong mga kamot. Nagpadayag ka sa imong dahon. Mabungahong adlaw mga igsoon. A blessed Saturday, everyone. Kaloy iko o higapa, ginilawas ng inahanap o kaayuhan mo. Kumusta mga igsoon, mga higala, mabungahong kabuntagon? Praise God for another blessed opportunity nga gihatag niya kanato igsoon. No? So, I'm praying in Jesus' name nga kanunay mong naa sa mayong kahimtang dia, mayong panglawas og dool sa Ginoo. Uhaw sa Ginoo kanunay siyang presensya. On fire ni Lord. Amen. Praise God, Sir Paul Acosta. I see you. God bless. Thank you for typing at highlight. A good friend of mine, may kababata. Mauna akong kauban ng bisita ni Brad Rains 99 dito sa Mapolo Police Station. God bless, Sir Paul. Thank you so much sa kanunay suporta. Grabe. Praise God. Unya, igsoon, ang atong topic nining kabuntagon, nining mabungahon nga Sabado. May tungod ni sa igsoon sa atong pagsunod ni Kristo, no? May tungod ni sa atong pagsunod ni Kristo kung unsa man gyud ilhanan or timaan nga ning sunod ta ni Kristo or sa atong pamangalagat sa Ginoo kinsa man gyud itong sundon, no? Si Kristo ba ang tao, asa man ta magtan-aw, asa man ta matutok or unsay ilhanan nga tinuod bagindang ning sunod ni Kristo. Amen? So, man itong topic karon, but before that, ako sang i-shout out ato ang mga subscribers diyan, no? Subscribers, ato ang mga followers, new followers, na ko'y uban, nag-send og star, salamat kayo, no? Nya. Dagan-dagan na kita iksoon. Today, maybe murag maabot tarong adlaw og 127,000 kay last time I checked, ganina iksoon, naabot ta sa 126,900 plus. So, gamay na lagkuwang. So, thank you kay Iksoon. Thanks for inviting your friends and loved ones to follow our page Iksoon para ma-blessed sila. Yung maulagi na, more followers daw, ako daw makabenepisyo kaya kuha pang warta, pang viewers. So, ako na po silang gisabot Iksoon. Nga ako lang ikatubag ana igsoon kay naa man gyud nay mo ingana ninyo paminaw ma kana inyong gitanaw dia na uban nga gi-idol na nila kanang nas mabungahong Kristohanon pangwarta man na sa iyon rang itubag ninyo igsoon. Okay, watching from Las Vegas kinsa man kita tapuhon bakasyon kuno siya samto, no? So di nyo na kalikayan igsoon kay na ako yung mga followers nga gi-approach sila sa uban nga nakahila ni nga page nga kanang admin anang mabungahong Kristohanon kay pangwarta man na, more followers, more viewers, more income daw. So akong isulti yung maigsoon mauni, si Lord dili basta-basta mo gamit epektibo sa tao kung ang motibo pangwarta. Si Lord kay bawo sa motibo igsoon, kay bawo sa atong motibo. Mabida na usahay nga sometimes magwali ta walay impact. Sometimes nay mga magwali nga walay impact, mura bitaw og hawang siya. Daghan kong nadungog ana nga mura og dili ako nakadungog, no, mga feedback na ba nga akong nadunggan nga pastor nindot yang gisulti pero di man ko matandog ngano man. There's something wrong with the motive. Kung ako ay pasultiyon ngano man
Si Lord dili basta-basta mo gamit kung ang nagpagamit niya na ay hugaw nga motibo. Okay? So kabalo na ba yata igsoon nga daghang naabot ani nga page na gyud mga nabag-ong kinabuhi. Amen, no? So sa bag-o pa lang diri ang ako anjong name igsoon James Dumanon. Pwede rata ayaw lang ko tawag pastor Brad Dragon. Ang uban mo tawag na kog sir. Idol ayaw ng idol kay daghan mo tawag na kog idol si Lord Dragon, no? So ang ako ang personal account is James M. Dumanon. Dili na ko maka-add mga igsoon tungod kay puno na. Kunya, naayon nakapinpost diha nga mga pipila lang sa mga testimonies gibuhat sa Ginoo sa ilang kinabuhi. The moment nga naabot sila ni nga page, dai mga genuine transformation igsoon, no? So mao ni akong giingon igsoon, dili ta basta-basta gamito ni Lord effectively ug ang anointing ni Lord dili basta-basta modaloy nato. Kung ato ang motibo hugaw, balaan ang Ginoo, balaan ang iyang dihog. Amen? So, pero nag-expect na ko na more followers, more bashers, gina siya. I remember the life of Jesus Christ before, diri siya sa kalibutan, nagkadaghan ang nisunod niya, nagkadako ang ministry ni Jesus igsoon, nagkadaghan ang followers niya. Pirminti pud siya sunod-sunuron na itong mga parisiyo, mga sadusiyo, mga eskreba, biklon siya. So, nagkadaghan ang bashers po niya, normal na igsoon. Anad-ana. Amen. Praise God. Abante ta para sa kamayaan sa Ginoo. Again, thank you so much mga subscribers, followers, star senders, sa pag-ubanda. Viewers, new viewers, thank you kaayo, no? This time we have 104 viewers, so pakabantay ang uban and counting. Unya, akong i-shoutout na ng OFW in different countries, different places around the world. Mga seaman, mga naka-permanent residents, dia shoutout. Shoutout sa nako day akong mga brad. Cebu Grand Council shout out, no? Cebu Grand Council. Gikan ni Brad, ni si Brad Brian Pustanes. And shout out sa nako si Brad Lord Leo Aventurado. Ug akong gi-shout out ng mga Skiptron International, Isaac, akong JS diri sa Clarin, mga igsoon, Brad Marcos the Bone. And then Bohol Skiptron in Cebu, shout out. Mga brad na ako sa Saya Skiptron in Arms. Mga brad, long live kanunay uban sa grasya sa kanunay pataas na tong Ginoo. Amen. Para sigurado ang long live. Because the secret of life extension or the secret of a long life is God, si Lord. Ipataas na to. Sakto dyan na brad. MG, okay. Og si Pastor NG Daguplo. Pastor, thank you so much for mentioning your kinsa man mga duol sa dughan. Thank you. Okay? So, shout out na ko tanang mga piniriso, kabaw ng maigsoon, mga ginako ang burden, no? Nadyo ko'y kaluoy yan ng mga piniriso kay usasad ko nga gihukman. And speaking of piniriso, naigikan sa prisuhano, akong amigo, ubos nga lagad sa Ginoo, from bahay ni Kuya to bahay sa Diyos. From alagad sa demonyo to alagad sa Diyos. From drug addiction to Christ addiction. So Brad Adsel, God bless brother, God bless. Brad Adsel Oberes, okay. So sa tanan nga mga followers nako nga nangita mong simbahan nga na may uban mga brad nako gud nga kana bitawng mauwaw mo kay grabe mo kadautan ilado mo. Pwede ra mo madto ning ilaw. Living Water Christian Fellowship kanipaan po og Talisay. Na diha mga banggiitan, mga gikag prisuhan nga mga kriminal diha nga gibag-os Ginoo, di ba Brad? Himaya sa Ginoo. Mga brad sa nako na sa akro, no? Mga uban ning hukom nga unsa man na akro no? Gigamit sa mi sa Ginoo sa mga akro na unsa pon mo hukom pon mo no? So Brad, i-regards ko na tanan no? Nila Brad Jerry, Pastora Ninette, Brad Jimuel, Brad Danilo, Brad si uban diha Tutaas bitaw Brad, wow, kalimot maguna Brad singa na to katubang ana ang kasuwa niya. Ibag-o na po sa Ginoo. Katong diris church, ba? Kalimot mago. Basta mauna, dagha mga brad na ko diha, no? Long live ta kanunay, long live in Christ. Okay. Shout out na akong bahay ni Kuya, no? Mga piniriso sa lain-laing dapit. Talisay City Jail, watch out for me. Nami plano nga mo bisita diha. Na nag-message na ko nga ning bisita siya sa Talisay City Jail unya. Iya kong invite nga iya akong pangitawag pagi nga makasulod dito. Shout out Talisay City Jail, Toledo City Jail sa mga nag-message na ko nino nga ipa-shout out.
Of course, Cebu City Jail. Bahay ni Kuya, shout out Brad Aris. Ako sang shout out si Brad Renz. Okay? Kunya, tanan-tanan mga piniriso sa lain-laing sulok nining Pilipinas, shout out. And of course, akong gi-shout out ang tanang mga jail officer, warden, and of course, tanang mga security guard, tanang mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines, daghan tag mga viewers and followers, and of course, ang di na ko malimtan, mga kapulisan. Okay? Shout out sa tanang kapulisan, mga higala, mga classmate nako, mga kauban nako, mga amigo nako, mga kauban nako nga mga police nga lecturer, naman po'y daghan. Kunya, shout out ng Campus Menya, Cebu, shout out Tagbilaran City, Barracks, no? Mga kapulisan namo diri sa indifferent station here in Bohol, and tanan mga PCR, especially sa muang PCR diri sa Clarin Police Station. Ang amuang maanyag nga PCR si Ma'am Archery Abian. And of course, akong mga classmate during my criminology days, akong mga amigo nga hepe, o ang unas tanan akong i-mention ng mga hepe, mga igsono, mga sir, kay daghan magkaya mo. Mga higala na kong kapulisan, naabot sobra 200. Yung ako, mungan lang dito sa tagsaon, yung malimta ng uban. No? So, kanilang mga hepe, no? So, shout out na ko unas tanan, among hepe diri sa Clarin Police Station, si Police Captain Sir Eliasar Miliumida. And then, si Police Captain Sir Albert Sator, nga hepe na mo sa una diri mga igsoon, nga duol yun sa akong lugar, suod na nako. Sir, naka sa akong prayer, kabalo na ka. Okay? And nasa Skandihay Police Station karon. Shout outside akong classmate, Police Captain Jasper Reyes, Police Captain Renan Romulo, ug akong amigo sa doon sa Dughan nga gitagaan jud ko niya og souvenir. Jersey mga igsoon, Police Captain Sir Onyot Introliso. Shout out sa nako akong Brad sa Talibon Police Station nga happy, Police Captain Sir Miloria, Brad Arms. Okay. And shout out nako ang happy sa Loon Police Station, si Major Ray Olar. Okay, sir. And looking forward to visit again sa Loon Police Station, sir. Nga muwali sa mga piniriso o tagaan ni mong higayon na pod. For the second time around. Shout out sa ang happy diri sa Calapi Police Station, Major Daculio, okay? And again, thank you sa opportunity nga nakashare ko sa mga piniriso diha. Okay. Ang tinuod nga luwas mubunga gyud og mayong binot. Amen, Brother William Wing. Ang uban kay supa ka na, brother, pero sagdi lang ilahapon na. Basta ebidensya na to na. Dili jud na mabuwag ang maayong binuhatan or tinud-an na yung kabag-uhan once we claim that we are already saved. Amen. So that's all no man na humana tanang mga gipang shout out na ko no. Shout out day akong amigo nga police nga nasa Davao International Airport. Sir Ujia Bergonsado nga taga Talibon. Okay. So mga igsoon, let's pray, no? While waiting sa uban wala sila kabantay or busy. Basta padayon ta. Unya, again, just continue to mention your friends and loved ones in the comment section here. And don't forget to type at followers, at highlight, at everyone para makabantay yung mga higala ba. Who knows na nag-need ani. Pastor James, visit sa Villaflor. Asa Villaflor, Brad, from Salvage Hunter Rampage. Villaflor, asa Villaflor diri sa Atua, Clarin. Bitaw, anytime igsoon, pwede ra ko invite to ninyo igsoon. Libre ta diha, no? Libre ta diha. No? Ako na ning balik-balik igsoon nga ang kaluwasan libre nya isang yaw sa nato nga libre igsoon, no? Okay, pa-mention lang sa akong family sa Katmon, Cebu, Arensa family. Shout out Arensa family from Katmon, Cebu. Greetings from Brother Andoy Arensa. Permente yun sila nagtanaw. Watching from Trento, Agusan del Sur, Romixoskin Falco. Shout out, Pastor. Okay, God bless. Okay? Shout out, Brother Kenneth O. Lisa Basilio, one of our subscriber. Okay? Jason Hayon, good morning po, brother. Good morning, sir. Igsoon, God bless. Let's pray, Igsoon. Okay? Let's pray. Let's welcome the presence of the Lord before ta magpadayon, Igsoon. Let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart. Thank you so much, Lord, for another great privilege that you've given to us this morning. Another blessed opportunity. Mabulawan nun ginong oportunidad nga imong gihatag ka na mo, Lord God.
Dili tanan karon Ginoo na higayon mamati sa imong pulong. Dili tanan makadungog karon sa imong mensahe. Ang uban nangita Ginoo og asa sila makapamati, but Lord bulahan kami. Kay gitagaan mi nimong higayon nga mamalandong sa imong pulong to this morning. So Lord God, sa dili pa mi magpadayon Ginoo, tagay mi kasing-kasing takos Ginoo, limpyuhi mi daan. Hinluoy mi, himo aming angayan, unya samtang mamati mi sa imong pulong Ginoo, tagay mi kasing-kasing open for correction, madinawaton, mapainobsanon, labaw tanan Lord, willing mosunod sa imong mga pulong. Tagay so kami kaalam nga langit nun. Kaya nasayad kami nga dili na mo matugkad ang imong mensahe. Imong pulong gamit sa mong kaalam nga kalibutanon. So Lord God, we're praying for heavenly wisdom this morning. Tagay kalinaw mong unahuna Ginoo nga walay laing ma-focus ug masentro ikaw lamang. Ikaw lamang among giisa gipataas karon Ginoo. Walay relihiyon nga among gibayaw karon. It's only Jesus Christ. Ikaw lamang Ginoo. Walay simbahan nga gipataas, ikaw lamang Ginoo. And of course, Lord God, I pray to all of the viewers right now who are watching. Ug sa tanan Ginoo nga mag-replay ani, ug sa mga maawahi Ginoo. I pray Lord mamuhat kanila. Samtang mamati sila karon sa imong pulong, makakita ug makadungog Ginoo kutob sa maabtan ani. Ibabati imong presensya Ginoo. Ibabati imong gahom. Ibabati ang lihok sa Espiritu Santo. In Jesus' name. So Lord God, thank you. Thank you for the victory. Again, you alone will be glorified this time. You alone will be honored. We adore you. We worship you this morning. Ikaw lamang gyud ang among bugtong gipataas. Holy Spirit, this is your moment. Mamuhat ka. Let your will be done. Again, thank you for the victory, Lord God. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Okay? Agree, Pastor NG Daguplo. Okay? So, nga tong topic karon Nixon again is about imitating Jesus. Okay? Ay, Pastor PS Botch Day. So, nga na nimong gibutang diriyon. Mayong kabunta, mabungahong kabuntagon, Pastor. Anyway, may kinakita ko, Pastor. Anyway, nakalimot ko. Actually, ako ning buhaton kanunay. Anyway, shout out, no? Watch out, no? Watch out, by tawagan na, no? Painumdom, dahil reminder sa tanang taga Bohol. No, nga labi na nga dulduol aning Buena Vista Bohol at natay crusade and concert this coming May 11 and 12. May 11 igso natay workshop and seminars, mentoring sa mga worship team. And then sa May 12 na ako diha igsoon, makit-an ko ninyo, no? Buena Vista Bohol. Ang venue na to igsoon is Buena Vista Cultural Center. Na ako diha sa May 12 sa gabi. Okay. Kunya, ako daw kuno speakeran na mo challenge ko na basta na ako na makita ta igsoon, no? Sa last night ko, kunya akong giawhag ang kadaghanan nga mutan-aw ta manambong ta na igsoon, magdaig ta sa Ginoo. Kunya madungog ninyo diha ako ang testimony igsoon kung giunsa or kinsa jud ko, no? Og naamoy mga amigo, mga igsoon nakadungog ani nga mga drug dependent. Dala na ako na igsoon, no? Ako sang i-share ang kung giunsa ko pagbag-o sa Ginoo. Basta na ako i-share ninyo nga ang kamilagrosos tong ginawa may igiisang reliyon ana, no? Mag-concert ana nya nay crusade igsoon. Naa diha ang mga lain-laing banda. Kunya sorry kay nga akong nahinumduman igsoon kaning banda from Dumaguete nga ilado sad ni siya, no? So nasa ko yung mga kanta nga nibaluan ani kaning Simbang Bisaya. Okay? Unya naatay registration ana mga igsoon nga 50. No, pero amo ning gihimong exclusive, di ba, Pastor? Naay mga brad na ko da sa Actro, gilibre na mo ni sila. No, mga surindire. No, pero kaning 50 igsoon nga registration para po ni sa ticket kay i-raffle na to ni. Nya naatay mga prices nga laptops, cellphones og bugas. Okay? Gamay ra kayo, di magmahay na sa una bitaw, grabe, mahal kayong disco, wala sayaw ta. Kani pang Ginoo ni. Amen. So see you igsoon may Simbang Bisaya workshop day. Okay, thank you, Pastor, no? So ang magdala ning workshop and murag seminar, lecture, mentoring kaning Simbang Bisaya igsoon. Worship team, okay, pwede mo apelan na. Actually sa May 11 na siya sa Sabado. No, ako makitaan ko ninyo sa May 12 sa gabi. Okay, ako namang giingnan mga brad na ko diya sa Buena Vista. Og nakachat-chat nami sa JS, no? Again, ibutang no sa inyong kalendar, no, nara sa around Bohol, no?
May 11 and 12. Okay? Sa 12 ko ninyo makita igsoon. Okay? So, concert ada, no? And crusade sa Buena Vista. Then, ato i-held sa Buena Vista, Bohola. Then, ato ang binyo sa Buena Vista Cultural Center. See you. Okay? Anyway, wala na ko nakitaan. No? Di ba, Pastor? Wala ko nakitaan sa uban nga mga posters kay bago man ko nga speaker. Giapas ba? Nag-apas, ragyod. So, na ako gibutang nila sa last night. Exxon, see you. Kita lang tada, Exxon. Iban sa grasya sa Ginoo. Amen? So, sige, abanti ta. Praise God. So, ang atoang teksto karon pamalandungan, Exxon. Actually, gisulat ni siya ni Exxon, ni Saint Paul, okay? Ingon si Apostol Pablo sa 1 Corinto. 1 Corinto 11:1. Okay? 1 Corinto 11:1. Nag-ingon rin balang kasulatan Exxon. Busa sundan ninyo ako sama nga gisunod ko si Kristo. Amen? So again, ingon si San Pablo Exxon sa 1 Corinto 11:1. Busa, sundan ninyo ako. Ingon si Paul. Sama ngan gisunod ko si Kristo. Mubuar kayo, no? Ang Diyos magapanalangin sa iyong balaang pulong. Again, mga Exxon, sa dili pa nato ni expound. Again, just continue to mention your friends and loved ones here in the comment section. And you can always type at followers, at highlights, at everyone para mabantayan nila, no? Onya, pwede ninyo i-share sa Exxon, no? Dili man mo kamao, muwali, maulaw mo Exxon. Pero kung inyo ning i-share, di man kamo ang nagwali ako, baga man kong naong. No? So, praise God, Simbang Bisaya Worship, pwede mo live, anak, Pastor, from Apple, Sister Apple. Maning kamot ko. Mag-live sa siguro ko, anak. Magdakog cellphone sa mangita ko, naman ko yung mga cameraman dire, no? Na ning chat na ko, nga, moraog kuan dito siya kanang kamaogin murag maho matawag siya professional na jud ba nga kuan videographer, no? Shout out na ba to dire magsige man tug tanaw sa live na to unya ayahang gamit jud kay drone ba tawagan na niya iya daw i kuan ang link kuno iyak murag iyang i kuan sa page na to, so magkita siguro ta na Exxon magkita raman miya na muadto man to, so dito ra mi magsabot. Okay, kana Danlag TV. Okay na, Pastor. Ingon siya, mag-message daw siya nimo. Ako mang gitagaan og kuan nimo account god. Niya kani siya, mga nindot yun ni quality yun niya Exxon kay kuan man ni siya. Drone man niya god, no? So maybe basin. Niya iya lang ko nung kuan ako, mag-istorya ra mi na dito. Okay? So again, Exxon i-mention yung mga friends and loved ones ay magsugod na ta. Yes, ni-chat siya na ako, okay. Yes. Ingon bitaw siya na ako, Pastor. Nag-message daw siya nimo. Volunteer siya, salamat sa Ginoo. Gigamit siya sa Ginoo. Suod miya na, Pastor. Suod miya na. Buutan ng bata. No. So, let's proceed. So, no? This time, we have 149 viewers. And again, shout out, 126,000 followers. Ang uban, wala pa kabantay. Pero kay bao ko. Nga, mo replay sila. Akong timeline, halos imong mga wali, Pastor. Hihi. May nalang malantawan sa kadaganan. Thank you, Sister May Amor Manalo. Iya ko ng timeline, halos puro mga wali na ko. Nabitaw ko yung mga nakitaan sa ako mga stock, mga anak. So, thank you, Sister. God bless you more and more. Good morning, Pastor James Dumanon from God bless sa tanan. God bless you more. So, Naptalin so mani Cuevas maumaning Dumanon day pod. Ka-apelido na ko. Anyway, shout out dahil sa mga on duty this time pero still ning dalikyat ba. Okay? So, watching from Southern Leyte, Michael J. Simugan. Let's proceed, Exxon. Kaya ron, kuhan, kaya para ba minamahaw? Di may mahaw, Exxon. Nagpuasa mi. Bitaw niya, maski palabi na ko ni Exxon. Sige, mag-start na tayo, Exxon. So, again, atong nadungog ganina, Exxon, ang giingon ni Apostle Pablo, no? Sa 1 Corinto Kapitulo 11, versikulo 1, ningingon siya, sunda ninyo ako. Si Paul nino, sama nga gisunod ko si Kristo. And speaking of Apostle Paul, na ako'y testimony ani,
Akong amigo nga adik-adik sa una igsoon, nagkita mi sa usa ka lugar. Ingon siya nako nga, pastor, ingon siya, bay, Brad, tawag na Brad, kanang, unsa ka tinuod ning nadungog na ko sa kadaghanan nga, nahimo na daw kang pastor, karon unsang pagkahitabuan na, Brad, nga adik-adik magay ka, kay bawi ka, sige taguban-uban sa una. Actually, kani siya nga amigo na ko igsoon, dool sa kong dughan niya, dugay na may nagkita. Yan, ingadto ko sa layo-layo nga lugar, nagkita mi kalit, so iya kong gipakuratan, giduol ko niya, gigakos ko niya, ingon siya nako nga, Brad, unsa ka tinuod nga nakadungog ko nga na pastor na daw ka, wala na kay bisyon. So ako siyang gignan nga, yes Brad, tinuod na, no? So ako nang gi-share niyo igsoon kay naay kalabutan ni Apostle Paul. Okay? Unya mao ba kuya war unsa man ni pagkuan ni mga ano man unsa man ni pangitabuo, mao tong taas kay mong istorya unya mura siya kahilakon battery ay siya ba sa akong testimony. Yung mga siya nangutana siya na ako, ingon siya nga, ako, bay, naginahinay na kong undang og Brad, naginahinay na kong undang og suyok. Ana siya, dili na ko i-mention. Base ning tanaw siya, Brad, nakasong prayer. Ana siya na ako nga, tagsa na daw siya mo suyok. Kunya, ang iya daw nagpabilin is sigarilyo og inom. Ana siya. Nya ingon siya na ako, kanang, Brad, unsa man ni Brad, kaning sigarilyo og inom. Sala ba ni? Wa ba ko nakasa sa Ginoo ni Brad, sigarilyo og inom. So, kung man siya igsoon ako, di mo respeto man ko mga relihiyon. Ang uban sayop man na, ingon sila nga, nandaot daw ko, nandaot ang ubang mo. No, kung naamoy nadunggan ang uban, nakadungog sila nga nandaot ko, no, nandaot-daot, ano. Ako, dili, I respect all religion. Kunya, ako na ning gibalik-balik ninyo. Dagali time nga nag-uban mi ni Father Darwin, gitgano, sa usa ka event. So, respetuhan na no? Anang mga nagdebate da ilaha po na basta ako lahi ko igsoon, no? I respect all religion, di ko manguan di igsoon nga naman. Usa ka adlaw tagsa tang matubang sa Ginoo. Dili ta watay angay ka pangambog, no? No, lisod kayo maghinambog ta way ato. Amen. So, kani siya ako aning a good friend of mine nga Catholic ni siya unya. Dool gid sa kong dughan. Respetuhan na mi, wa po ko niya gisaway, wa po na ko siya gisaway. Ako lang siyang giingnan kay nangutana man siya nga. Kay naay kalabutan si Pablo, ani si Pablo mo datong hisgutan ni kay ingon si Pablo, imitate me as I imitate Christ. Ingon si Pablo igsoon, sunda ko is ingon nga akong gisunod si Kristo. Now, ingon siya nako igsoon, speaking of Apostle Paul, ingon siya nako nga, Brad, sala ba ning sigarilyo og inom? So ako siyang gitubag nga kanang mutuo ka og santos. Ako siyang giingnan, ingon siya nga, mutuo og santos. Ako siyang giingnan nga, di ba Brad, naamay San Pablo? Di ba naaman, di ba, sa kamo Brad, di ba naaman mo ipista, na may sa patron San Pablo, di ba? Magpista gali mi Brad, ana siya. So ako din siyang gipauyunan. Now, ako siyang giingnan nga, so Brad, kung mutuo kag santos, dapat sa Brad, sundo ni mo ang gisulti sa santos. Ana ra na diya pagka-istorya. No? Kay daghan magudron nga ning tuog santos pero mituo ra pero mas maayo gid igsoon nga mosunod tas gisulti sa santos. So ako sing ingnan, Brad, so mutuom day kang San Pablo kay naman mo ipatron San Pablo. Ako sing gingana giagbayan ako. Ingon si San Pablo Brad sa Corinto nga kani nga tong lawas templo sa Espiritu Santo. Ingon siya kani atong lawas Brad, gipalit na ni sa Ginoo sa mahal nga bili kay iyang kinabuhi, iyang gibayad ani. Ingon siya, himayaon na to atong lawas. Ang Ginoo pinagis tong lawas. Ingon sa siya Brad, Korinto sad. Kinsa gatong magalaglag sa lawas nato nga mao ang templo sa Dios, laglago niya. Now, pangutan-on ti ka Brad. Sigarilyo og inom, makalaglag ba na sa atong lawas dili? Ana siya. Bitaw Brad, no, buangay, ana siya. Normal man ang ekspresyon nila, buangay, ana siya. Makalaglag, di ba? Sigarilyo, unsa man na Brad? Makadaot, makasakit sa baga, inom, sakit sa atay. In other words, makalaglag Brad. Yan ingon si Pablo, kanang imong gituuhan nga santos, atong lawas templo, ang pinga na to. No, kay laglagon sa Dios ang mulaglag sa templo nga mao tong lawas. So inuktok siya mga igsoon niya, iyang giwitik, iyang sigarilyo. Kaya nanigarilyo mo siya itong time, no? So ingan na ra, mao na si Pablo, no? Mao na si Pablo igsoon. Nya, ingon si Pablo, sunda ko ninyo, ingon nga ning sunod ko ni Kristo.
Kinsa rin si Pablo sa una. Si Pablo igsoon, balik ta sa istorya niya. Saulo na siya sa una. Si Saulo igsoon nga nahimong Pablo salbahis, manlulutos. Tanan nga ning sunod ni Kristo, iyang hulgaon nga patyon, pangdakpon. Ana siya kasalbahis. Mapita ang ubang mga pastor, mga lagad sa Ginoo, makadungog na ako, maingon sila. Pastor, mura man kasinatian ni Pablo. Kaya ako sa una igsoon, labi na magtama ko, hubog ko ni Kuli. Makakita ko nang naay prayer meeting, ako na silang bundakan, manulutos ko, no? Ako na silang balikason, magtapok mga Pangginoo, balikason, mga yawa mo, ako nga naon. Pero ako dayawa atong time, no? Di ko ganahag mga Pangginoo. Mao na nga ingon sila, mura magkag si Pablo sa una. No, so mao na igsoon si Pablo usa ka banggigiitan sa una nga manlulutos. Tanan nga ning sunod ni Kristo iyang lutoson. No, iyang hulgaon, no, iyang ipadakop. Ingana na si Saulo. Gidakop siya sa Ginoo sa dalan paingon sa Damasco igsoon. Katunday hayag bitaw niya day tingog. Natumba siya wa siya kadaog sa presensya sa Ginoo. Nya mao to igsoon, nagdagan ang adlaw nahimo siya nga lagad sa Ginoo. So nagbuhi sa istorya ni ingon siya, sunda ko. Ingon nga ming sunod sa ko ni Kristo. No? Si Pablo igsoon nakabato na og kabag-uhan sa kinabuhi. No? Ning ingon siya sa iyang pulong sad sa 2 Corinto 5:17 nga ang tanan nga nahiusa na ni Kristo, ang tanan nga nanay relasyon ni Kristo. Si Pablo ni gisulti rin niya igsoon kay mauni na sinati ni Pablo. Amen. Si Pablo kanhi banggiitang dautan sa iyang panahon. Nya sa dihang na-meet niya, na-encounter niya si Jesus, nabag-o siya, nabuutan siya, nagwali na siya, nagkinabuhi na siya nga matarong, nagkinabuhi na siya nga balaan, nagkinabuhi na siya nga subay sa plano or kabubuton sa Dios. In other words, ning sunod na siya ni Kristo, mao na si Pablo, no? Mao na niingon siya nga sunda ko ninyo. No? Ingon nga ning sunod ko ni Kristo. No? Mao na akong giingon igsoon kay ganina murag dihay na hitabong nagtinubagay sa comment ba, no? No, mao na nga kay about sa kabaguhan sa kinabuhi, ano? Pero ako ning gibalik-balik igsoon. Ingon si Pablo, sunda ko ninyo. Isip nga nagsunod ko ni Kristo. Ano man? Kinsa si Pablo? Si Pablo igsoon nahimong bag-ong binuhat. Ingon siya sa 2 Corinthians 5:17. Si Pablo na bag-o from salbahis to Diyos nun, alagad sa Ginoo. From dautan to nagbinuutan. Ana na si Pablo, no? So maong ingon si Pablo, isog kay si Pablo ninyo, sunda ko ninyo. Kay ngano man, si Pablo mayong ehemplo. Si Pablo mayong sulundon. Si Pablo good example. Si Pablo nakita sa iyang kinaiya, binuhatan si Kristo. Mao na ning ingon siya, sunda ko ninyo. Ya si Pablo epektibo. Epektibo, daghang mga kalag, mga katawhan, mingduol sa tiilan sa Ginoo tungod ni Pablo. Mingsunod niya, kay ngano man, good example man siya. Lisod man ko kay igsoon, magwalita, mao ni bla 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 bla, pero kita mga igsoon hiwi atong kinabuhi. Lisod ning magwali-walita, pero kita walihanan, kita questionable ang kinabuhi. Unsaon pagsunod, unsaon pagtuo sa mga tao nato kung kita badlungong dako, kung kita otro pong walihanan. I'm not saying nga maperpekta kung magwalita, pero dapat good example, a role model ta. Ingon nga lagad sa Ginoo, makita si Kristo sa atong binuhatan, batasan, sinultian. Sa atong pagkinabuhi, makita si Kristo. Ingon si Pablo, imitate me, sunda ko, ingon nga ning sunod ko ni Kristo. Amen? In other words, mga igsoon, si Pablo isog musultian na, kaya nga siya mismo, tinud-anay nga ning sunod ni Kristo. Ebidensya ang iyang kinabuhi na bago. Di man ta makaklaim igsoon nga ning sunod ta ni Kristo, pero wa ta kabiya sa kangit-ngit. Amen? Tanawa, ning ingon diri. Natay reference mga igsoon, follow-up verse. Nag-ingon diri ang Juan 8:12. Tanawa, si Jesus ning ingon igsoon sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12 nag-ingon diri balang kasulatan. Unya si Jesus ningon na usab sa mga Parisiyo. No kaning mga Parisiyo maayo lang ni Ginoo, ba ni nagbuwa og bersikulo. No, maayo sa balaod. Pero ba ra kutob. Di ganahan ang Ginoo ana. Ingon siya. Unya si Jesus mingon usab sa mga Parisiyo, ako maong kahayag sa kalibutan. Ang musunod ka nako, di ba? Unsay ingon ni Pablo, sunda ko. Ingon nga ning sunod ko ni Kristo. Ingon si Jesus mga igsoon sa Juan 8:12. Ang musunod ka nako dili na gayon maglakaw diha sa kangit-ngit, kundili
makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. No? Ingon si Pablo mga igsoon nga sunda ko. Ingon nga ni sunod ko ni Kristo. Ya si Kristo po ning ingon igsoon, ang musunod kanako, ang tinuod nga musunod o ning sunod kanako igsoon. Those who claim, di ba, that they were followers of Christ igsoon. Sige ingon ni Jesus unsa ilhanan? Ang musunod kanako, dili na gayon maglakaw diha sa kangitngit. So dili ta pwede mo ingon ni sunod ko ni Kristo, akong Ginoo si Kristo, ako nasakto, kamo sayop, ako naluwas, kamo sayop. Pero binuhatan nimo wa gali kaning biya sa kangitngit. Nagpabilin ka igsoon nga naglunang sa kasalanan. Ang uban maingon, hoy pastor, pataka-taka kagwali. Makasa mo kita yes, makasa bitaw tatanan. Makasa tatanan og bisag ako di ko perpekto. Pero dili na rason nga tuyuan nato pagpakasala. Gitagaan tag kaalam sa Ginoo nga makahibalota nga dautan na og maayo. Subo pasabot ba mga igsoon? Kung dili ti perpekto magpadayon na lang inon taghimo og sala. Ingon ang Juan igsoon, 1 Juan. O 3 John ba to? Basta nasa Juan. Ang magpadayon pagpakasala anak sa yawa. Okay? But I'm not saying nga maperpekto ta. Makasa ta pero di tuyuan na to. Okay? Ingon si Jesus igsoon, ang musunod kanako, mubiya sa kangitngit. Okay? Ang musunod kanako, dili na magpadayon sa iyang binuhatan sa kangitngit. Unsa man ang kangitngit igsoon? Of course, kangitngit, mga binuhatan nga wala malipay ang Ginoo. Buhat sa kangitngit, mga binuhatan nga mahinungdan nga di ta kadtog langit. Buhat sa kangitngit, mga binuhatan nga ang Ginoo wa mahimuot. Buhat sa kangitngit kanang atong gibuhat nga nagtago-tago ta. Nga nagtuo tag wa ta kit sa atong bana, atong asawa, atong ginikanan, atong uyab, atong hinigugma, pero nakit-an ta sa Ginoo. Buhat sa kangitngit igsoon mga butang nga karumal-dumal sa pananaw sa Ginoo. Gihimo lang nimong normal. Buhat sa kangitngit igsoon anything we do that contradict to the word of God. Tanan nga atong gibuhat nga sukwahi ni supak sa pulong sa Ginoo. Makonsider na siya og buhat sa kangitngit. And then si Jesus ning ingon, kung tinuod mo nga ni sunod kanako, kung musunod mo kanako, mubiya mo sa kangitngit, no? Naiuban man gud mga Kristohano igsoon nga dasig kay simbahan. Yes, dili ko marites pero pahinumdom lang niya uban nga muhukom ang pastor no, wa ko muhukom. Na ako'y katungod mo pahinumdom. Amen. Kaya ang pulong sa Ginoo mga igsoon according to the word of God sa Timoteo, no? Ang pulong sa Ginoo musaway gini kung angay po kang sawayon. Mutudlo ni kung angay kang tudluan, no? Sakit ni siya sama sa hait pa sa espada nga duhay sulab. Sakit yun, labi na guilty ka, sakit. Pero igsoon kung imong dawato na mao ni makahatag nimo kagawasan. Dili ka makabatog tinud-anay kabag-uhan o kagawasan kung di ka pasulti. Di ka mabag-o igsoon. Again igsoon si Jesus ning ingon. Ang musunod kanako bot pasabot maglakaw sa kahayag kay ako kahayag man. Ingon siya, ako ang kahayag sa kalibutan. Ang gustong musunod kanako. In other words, ang gusto mahimong followers ni Jesus, mga lagad niya, mubiya na Diyos kangitngit. Daghan magong mga Kristohanon ron igsoon nga makaingon ka Kristohanon ning sunod sa Ginoo kay ning simba pero dili man bot pasabot nga ning simba. Garantiya na nga ni sunod ka sa Ginoo. Daghang ning simba igsoon nga patindans ra. Dagang ning simba kay of course kay tulumanon siya. Dagang ning simba kay ting simba gyud. Pero pangutana, ning biya ba siya sa kangitngit? Ning biya ba siya sa mga binuhatan nga wa nalipay ang Ginoo? Kaya nang iyon na balang kasulatan ningon si Jesus mga igsoon, kung gusto mo musunod kanako sa kahayag, biya sa kangitngit. Daghang Kristohanon karon igsoon nga sa adlawng Domingo, sa adlaw nga nay mga youth camp, sa adlaw nga nay mga activity sa church, ang ilang tuong tiil na simbahan, pero lampikas tiil na sa kangitngit, mao na mga worldly Christian. Amen? Igsoon timani nga gitawag ta sa pagkabalaan, dili sa kahugawan. Timani nga tagalangit ta. Kung tagalangit ta, ipakita nato nga itong binuhatan, qualified sa langit. Dili, tagakalibutan. Amen? Daghang Kristohanon karon nga Kristohanon kuno, dasig sa simbahan, pero ang pikas tiil na sa kangitngit. Naglunang pa sa kadautan. Dili kabiya sa mga lifestyle nila nga wa malipay ang Ginoo. Amen? Dili, wa ta gitawag sa Ginoo diha igsoon. Gitawag ta sa Ginoo para sa pagkabalaan. Di ba ningingon sa siyang pulong?
pagbalaan ka mo kay ako balaan man. In other words, gitawag ta sa Ginoo sa pagkabalaan dili sa kahugawan. Mao na igsuon, no? This morning, gi-remind ta ni Lord kung tinuod ta nga ning sunod ni Kristo. Mubiya tas kangitngit. Ipakita natos binuhatan. That is why sometimes we are not effective kung muwali ta. Nga man, kay wala may gitawag og alignment sa atong binuhatan. Daghang nagwali ron nga walihanan pong dako. Wa ko na naway nila igsoon. Pero para na ako igsoon, unsaon na to pagka-epektibo. Gisugot ta sa Ginoo nga mubunga, mamunga, natay agi. Gisugot ta sa Ginoo nga to make disciple. Unsaon na to pag make disciple igsoon kung kita dili good example. Ang atong binuhatan may unang gitanaw sa kadaghanan kaysa maminaw sila sa atong sinultian. That is why this morning akong gi-promote igsoon. Kung if we really love Jesus or let's say kung if we claim that we are followers of Jesus Christ, then mubi atas kangit-ngit. No? I believe we have the Holy Spirit. Amen? And then kay bao ka mismo kung imong gibuhat sa kangit-ngit na or iya na sa kangit-ngit, ngano man, kung biktaron ka, huy, Kristohano naman ka, murag na maghasol ni mo bitaw. Murag imong konsensya na magsigtuslok, biya naman ka anak. Nan naman kay Ginoo ka, bautismado naman ka kangano man eh. Diba? Ayaw diya, biya inawa ko malipay anak. I believe we have the Holy Spirit and usa sa trabaho sa Holy Spirit mga igsoon is to convict men or people from sin. Kung nakay gibuhat nga wa malipay ang Ginoo, konbiktaron ka, mura kag mahasol, makonsensya, Lord, sorry. Dis ama kung dapita mura magdi ko komportable mura maglain akong gibati, magampo kay nigampo mura na i-rebel si Lord ang Holy Spirit, inig-rebel. Ay nakasa man day ko, di ba? Ana igsoon. Amen. Kung tinuod ang aning sunod ni Kristo, mubi atas kangit-ngit. Ingon si Pablo, sunda ko. Ingon nga ning sunod ko si Kristo. Even Saint Paul nga santos igsoon, ning sunod ni Kristo. In other words, sa iyang pagkinabuhi, nakita si Kristo. Wa siya ning sunod ni Kristo nga baba lang. Naadyo ebidensya kay siya sa una salbahis. Siya sa una maldito. Siya sa una manlulutos. Pero nahimo siyang alagad sa Ginoo. Amen? Di ba? Ang kato ba yung story ni Paul kay diha pa yung time nga ang usa kalagad sa Ginoo. Murag nahadlok. Tinuod ba Ginoo katong giistoryahan siya sa Dios nga mao ni naimonha day nga tawo nga ginganlag sa ulo. Unya ako na siyang gipili, gitawag unya. Niingon to ang alagad sa Ginoo nga, ha? Di ba mao man siyang manlulutos? Di ba mao man siya no? Nakurat ang mga tao sa transformation sa kinabuhi ni Apostle Paul. Nakainomdom lang pagkas kong kagalingon ba nga siya dang gidungog na ko diri sa among lugar igsoon nga nahimo na kong alagad sa Ginoo. Murag himbalitok ang mga adik-adik oy. Ang mga adik-adik sa among lungsod, sa sunod nga lungsod, sa sunod nga lungsod, sa sunod nga lungsod mga kalungsuran nga kailan ako nating ha? Ha? Nahimo nang alagad sa Ginoo katong mo deliver og shabu diri kadlawon? Ha? Nahimo nang alagad sa Ginoo katong mauwanan, mainitan, ha? Basta mahatod lang ang shabu? Di ba mao man ang adik kayo? Di ba? Katong manigarilyo nga ari sa ilong ang sigarilyo ipasod? Di ba mao man katong nakabuntis ni kuan? Di ba? Tinga sila nako igsoon. So like Apostle Paul na tinga sila, wa sila katuo ngang banggiitang dautan, salbahis, manlulutos, gibag-o sa Ginoo. Si Apostle Paul igsoon is the great example nga ning sunod ni Kristo kay naay kabag-uhan yung kinabuhi. And according to Jesus, tiningon po si Jesus ganina sa itong gibasa, kung may sunod mo, sunod gid mo nako, mubiya gid mo sa kangit-ngit. Amen. Kaya sultian ko kamo igsoon hangto dili ta mubiya sa kangit-ngit niya, mo claim ta nga Kristohanon ta, mo claim ta nga alagad sa Ginoo, dili mabungahon ang atong pagkakristohanon. Walay mo believe na to, walay mo sunod. Like me. Again, ako tanawa. Pare na ako igsoon. Nganong namay mga kriminal nga niduol sa Ginoo? Ako instrumento ni Lord. Nganong namay mga drug poser, drug user, daghan mga banggitan, barumbado, nga mingduol sa Ginoo. Mga banggitan palahubog, na nagtanaw karon ri banggitan palahubog, ning duol sa Ginoo. Nabag-o ang kinabuhi. Ako gigamit sa Ginoo. Ngano man? Ngano pong nituo man sila nako? Ning tuo sila nako. Why? Kay nakita nila kung giunsa ko pagbag-o sa Ginoo. Nakita nila nga tinuod ko maning biya sa kangit-ngit. Kaya ko na ning gibalik-balik igsoon, dili ta mahimong epektibo nga alagad sa Ginoo kung natay sikreto. Ibutang ka lang igsoon nabag-o tas pananaw sa uban, pero in our private lives natay gitaguan diha, di gyapon mo impacto ang atong kinabuhi na igsoon ngano man. Way impact, way aging ano man.
ang anointing ni Lord, ang power, dili pod mo penetrate mo flow nimo. Kay naamang kay, yes, sa pananaw sa uban mura kag balaan pero na kay sekreto nga dili maayo, no? Ni sekreto kag adto og lodging house na naa kay gi-check in dito sa tawag na pension house, na check in ka dito pero maayo ka muwali, kabantay kay nigwali nimo wa epekto kay naamang kay sekreto. Ana na ikson si Lord dili basta-basta mo gamit nato kung natay hidden sin gitago-taguan nga di maayo. Amen. Mao nang ingon si Lord, kung tinuod mo nga nisunod nako, biya sa kangit-ngit, di na mo maglakaw sa kangit-ngit. Nyabi mo ikson ang maayong benepisyo. Hala ni Uwan, thank you Lord. Abi niyo maigsoon ang maayo nga benepisyo nga kung musunod ta ni Kristo nga tinud-anay nga mubiya tas kangit-ngit. Kung tinuod kita nga mubiya sa kangit-ngit igsoon, daghan tag madala nga mga katawhan sa tiilan sa Ginoo. Amen. Daghan tag madala nga mga kalag, mga banggiitan, mga dautan, madala na to sa tiilan sa Ginoo. Ngano man, kay once musunod ta ni Kristo nga ning biya ta totally sa kangit-ngit, epektibo kay ta. Yes, epektibo kay ta. Napoy diho gana. No? Ang anointing ni Lord mo flow na to. Matinga ka nga, maura man to akong prayer, maura man to akong giwali, pero yung sunod man, ngano man na, tungod na kay ikaw po, tinud-anay nga ning sunod sa imong giwali, tinud-anay nga ning biya sa kangit-ngit, tinud-anay nga ning sunod sa Ginoo. Amen? So, mao na ingon si Paul nga, sunda ko ninyo, ingon nga akong gisunod si Kristo. The best way, igsoon, or ang pinaka-the best nga yawe, or pamaagi para epektibo ta sa atong Kristohanong kinabuhi, para daghan mapanalanginan nato, mubiya gitas binuhatan nga dili maayo, mubiya tas kangit-ngit, sundo nato si Kristo. Ug ingon si Jesus, kung tinuod mo ni sunod nako, ayaw mo pag-apil-apil ang kangit-ngit, biyai ang angayng biyaan, buhii ang angayng buhian, talikdi ug ang angayng talikdan, undangan na ang mga butang nga wala nakapahimuot sa Ginoo, buhii undangan na ng mga butang nga imong kanunay dagihimo lifestyle nimo nga wa malipay ang Ginoo. Kung imo ng buhaton, kung ato ng buhaton igsoon din, mahimo tang epektibo nga alagad sa Ginoo. Mahimo tang epektibo nga Kristohanon ug makadalata ug mga kalag sa tiilian sa Ginoo, kay mahimo man tang good example. Mahimo man tang maayong sulundon, mahimo tang role model. And that way, makabilin tag ligasiya sa mga tao sa tong palibot. Amen. Gusto yung ulan, no? Praise God. Salamat sa Ginoo igsoon sa ulan niya. Mo na igsoon, no? Again, si Pablo nag-remind na to. Sunda ko ninyo, ingon nga ning sunod ko ni Kristo. Si Pablo ni sunod ni Kristo. Okay? So kita po, musunod ta ni Kristo. Amen? So kung gusto tang mahimong epektibo kayo, igsoon, sama sa alagad sa Ginoo nga si Pablo, grabe. Grabe ni siya ka-epektibo. Epektibo siya nga naman. Dagkog agi si Pablo, mabungahon ang ministry ni Pablo. Grabe, daghan kay mga milagro nga hitabo igsoon, signs, wonders and miracle sa ministry ni Paul igsoon. Ngano man na kay unas tanan ning sunod siya ni Kristo, ming biya siya sa kangit-ngit igsoon. Amen. So ingana sa atong buhaton. Amen ba? That way igsoon, kung ato nang mahimo igsoon, sigurado nga mahimo tang panalangin. Daghang tao, katauhan, mga kalag, muduol, stilan sa Ginoo, kay mabless na to. Di ba? Mapanalanginan sa atong kinabuhi. Kaya nga naman, sa atong kinabuhi, makita si Kristo. No? Kaya ako na gibalik-balik, daghan karon sige angkon nga ning sunod man ko ni Kristo. Ayaw ko wali-walihin ninyo, kay baon ako na niyang gisulti. Bata ra kay ka, tiguang nako, naniguang nako sa Ginoo. Pero, ingon siya, naniguang siya sa Ginoo, pero ang iyang binuhatan. Dautan lagi, no? Naniguang sa Ginoo pero ang binuhatan wa ning biya sa kangit-ngit. Di maayong example. Dili maayong sulundon. Dili maayong ehemplo. Mao ba na ang tinuod nga nisunod ni Kristo? Igsoon ang tinuod nga nisunod ni Kristo, ingon si Jesus mismo. Mubiya ni biya sa kangit-ngit. Amen. Ni biya sa mga dili maayong binuhatan nga wa nalipay ngino. Mao na tinuod nga nisunod ni Kristo. O kung ato ng buhaton, again and again, ako ning i-remind ninyo, kung ato na siyang buhaton mga igsoon, sigurado nga atong kinabuhi, makahatag og dakong impact sa mga tao sa palibot. O tungod nato, daghan ang mga dautan,
mga tao nga naglunang sa kasalanan, mga naas kangit-ngit, nga mukuyog nato, muduol sa Ginoo, kay napanalanginan sa kinabuhi nato igsoon. Amen? So, mao na ang mensahe sa Ginoo, gipahinumduman ta. Ingon si Paul, sunda ko ninyo, isip ning sunod ko ni Kristo. Amen? So, si Paul ning sunod ni Kristo, sundon sa nato ang Ginoo igsoon. O again, akong balikon, before ta mag-pray, the best way, ilhanan, timaan, nganing sunod ta ni Kristo, mubiya tas kangit-ngit. Kung unsa na mga binuhatan nato, nga wa nalipay, ginubiyaan nato. Dili kay nigsunod ko ni Kristo, pero na kay sikreto. Ayaw. No compromise yun, so, no? Unsa man ang ginili sa Ginoo. No, di na to himong normal ang karumal-dumal sa mata sa Diyos. Kundili, magkinabuhi tang balaan. Ingon nga si Kristo, nga tong gisunod, balaan man. Amen? Wa ta gitawag sa Ginoo, sa kahugawan. Wa ta gitawag ni Kristo sa kalawayan. Gitawag ta sa pagkamatarong o pagkabalaan. Kay ingon nga siya nga nagtawag na to, balaan man. Amen? Let's pray. Father God, thank you so much for your word this morning. Salamat, sa imong mensahe. Ngayon mo minggi painumduman nga sundon jud kanamo, ug ingon nga nagsunod minimo, Lord God, ang ilhanan ug timaan nga nagsunod jud minimo, mubiya mis kangit-ngit. Lord, tabangi mi nga magpuyo mi sa kinabuhi nga totally or fully surrender sa imuhang kabubuton nga dili mi mag-apil-apil sa kangit-ngit totally mugawas mi sa kangit-ngit ug musunod nimo aron mahimo ming maayong ehemplo ug ang among kinabuhi panalangin sa kadaghanan ug pinagi kanamo daghang mga kalag, mga katawhan muduol kanimo kay mapanalanginan sa among kinabuhi tungod kay ning sunod gyud minimo sa tinud-anay. Father God, right now I pray to all of the viewers who are watching this time, mamuhat ka Ginoo. I pray, Lord God, nga musunod jud minimo Ginoo. Ug musunod minimo, dili na mi mo compromise sa kangit-ngit. Maglakaw mi sa pagkabalaan Ginoo aron mahimo ming maayong ehemplo sa mga tawo nga nagpalibot kanamo Ginoo. Lord, wala mi mahimo kung wala ikaw. Grasya ug tabang ra jud nimo tanan sa Lord God. But Lord God, nasayod mi nga makahimo gid mi pagsunod nimo Ginoo. Kung si Apostle Paul nakahimo siya pagsunod nimo nga even lisod kayo makahimo usab mi uban sa imong tabang Ginoo. So Lord, right now I pray to all of the viewers right now who are watching this time nga aduna mi kasing-kasing masinugtanon sa imong pulong. Mahinadlokon kanimo nga dili mag-apil-apil aning mga buhat sa kangit-ngit Ginoo. Kundili maglakaw mi sa pagkabalaan ingon nga ikaw nga nagtawag namo balaan. Ug gitawag mi nimo sa pagkabalaan dili sa kahugawan, dili sa kalawayan, kung dili sa pagkabalaan Ginoo. Kay kung dili mi maglakaw sa pagkabalaan ug dili mi mosunod nimo nga tinud-anay, kung magapil-apil pa mi sa kangit-ngit dili san mi epektibo ug dili mi makadala og mga kalagtes imutilan kay dili man mi panalangin sa mga nagtan-aw namo. So Lord, I pray to all of the viewers right now nga mahimo jud ming blessing, mahimo ming taytayan sa kaluwasan sa kadaghanan tungod kay sa among binuhatan daghan ang napanalanginan Ginoo. Salamat Lord sa imong mensahe. I pray nga kini nga mensahe nimo nga nadungog namo karon mao ni makahatag namong motivation nga totally mo biya ang gimis kangit-ngit ug mosunod nimo sa tinud-anay. Magbalaan mi Ginoo aron mahimo ming panalangin sa kadaghanan ug mahimo ming epektibo nimo nga instrumento para sa kaluwasan niadtong mga nagnas kangit-ngit karon. Salamat kay Ginoo. Lord God, right now I pray to all of the viewers right now, tanan nga makakita ani mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent resident, tanan Luzon, Visayas, and Mindanao, lain-lain kanasuran nga magtan-aw makakita ani bisan pa man sa replay Ginoo. I pray right now in Jesus name. Lord God, unsa man ilahang problema karon, unsa man ilang gikinahanglan karon Ginoo, unsa man Lord ang ilang gibati karon, ilang mga struggle, ilang mga battles Ginoo, ilang gipas-an na may nagtan-aw karon nga nasa depression, anxiety, Lord God, tabangi sila, i-comfort Ginoo, ayuha ang nasa balatian, physical and emotional, tagbu ang panginahanglan sa naa sa mga na problema sa financial Ginoo, mga walay trabaho, tagaig trabaho Lord God, mga nagnegosyo Ginoo nga na down Lord God, i-bless Ginoo, tudloi Ginoo.
ug unsay sikreto pod nga i-bless sila. And Lord God, I pray, Ginoo, sa tanan nga nagtanaw karon nga ang ilang gibugaton, Ginoo, kaluwasan sa iyang tibok pamilya, kadugo, kaliwat. Lord God, i-grant nimo, Ginoo. Tanan karon nga nagtanaw, Ginoo, nakadungog, Ginoo, unsa man ilang pinaka need, Ginoo. Way matago nimo, nakita nimo ang tanan, every details of our lives. Dayag sa imong tubangan. So Lord, asa man kanila gikinahanglan karon, Ginoo, maghimo kag milagro anang dapita sa ilang kinabuhi. In Jesus' name, imong ipakita, imong sundaya, Ginoo, ang imong himaya, ang imong gahom, ang mga kaibulungang butang, Ginoo, imong ipalihok, imong ipakita, Ginoo, ang imong pagkamilagroso, Lord God. Among gibarugan ang imong pulong nga nag-ingon ka, dili mo bo ang imong kamot, aron dili makakabot sa among panginahanglan. So Lord, tagaig solusyon ang ilang problema. Tagaig solusyon, kasulbaran, ang ilang mga giatubang karon mga problema, Ginoo. Salamat, Lord God. This time, among giangko ng victory. Among giangko ng kadaugan, Ginoo. Kagawasan, panalangin, grasya, pabor, kay bulungang butang, nga gikan kanimo. We claim it in Jesus' name, by faith, Lord God. Salamat daan, Ginoo. So, Lord God, mao kini among pag-ampo. Mao kini ang among mga hangyo kanimo, amo kini gipangayo, gipasalamatan daan. Sa pangalan ni Jesus, nga mo mong bugtong o personal nga manluluwas. Amen and amen. Hallelujah. So, salamat sa higayon, Igsoon. That's all for, every time you pray, Pastor, makahilak, Diyo, himaya sa Ginoo. God bless you, Sister Malin Digorio. Presensya lang na sa Ginoo, Igsoon, himaya sa Ginoo. Nabi tayo maingon ako na daghan, mga Igsoon, bisag sa mga piniriso. Nganong makahilak man, Pastor? Ako silang giingnan nga, Igsoon, ang kanang muhilak, lisod na. Kaya di man mo artista. Pero once ang presence ni Lord mo penetrate, yung anointing, mahumok yun na atong kasing-kasing. Ako, Igsoon, daghan ko ka-istorya, mga maligyag syabo, drug lord, hitman, mga banggiitang, adik-adik, muhilak. Gano'n mo ni Brad nga imo, kung ipalag, no. Si Lord, ragidana, no? Lisod kayo, di man ko director, di san mo is artista nga pahilakon ta mo. But once the presence the presence of the Lord mo kanaog, Igsoon, iyang anointing, walay kasing-kasing nga gahi. Amen. Praise God, and this time akong ibalik ang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. Thanks for watching, and again, before na ko ni siya i-end, Igsoon, again, just continue to mention your friends and loved ones here in the comment section. And who knows, one of your friends need ani. And again, invite your friends to follow our page. Unya ko sa Igsoon, ako sang gipasalamatan ato ang mga subscribers, thank you. Mga viewers, followers, and star senders, uban, thank you kayo, no? Ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. Unya, ako nagaampo nga karong adlaw, puno ron sa paglaom, puno sa panalangin, pabor sa Ginoo, kalinaw, kalipay, ug tanang buhat sa inyong kamot, i-bless ni Lord. Ang iyong lakang giyahan sa Ginoo. Amen? This is gonna be a blessed day, a fruitful day to each and every one of us. Amen? So, Igsoon, see you later next time this afternoon. Okay? Sa lain na sab nga live na to. Itugot sa Ginoo. Murag manglakaw ba talab? No? Yeah. Basta makalugar ko, kabalo na Igsoon. Kabalo na mo. Dali na, muli-ili na po niya akong anak. Way klase, no? Say hi. Hi. Okay. So again, Igsoon, ampo lang ha. Ampo og amping kanunay. Yes, ako nag-ampo ko kanunay ninyo. Pero pag-ampo, saan mo niya pag-amping? Amen? So that's all for this morning. See you next time. God bless everyone. Keep safe. To God be all the glory.